Sa dihang naapay kwarta ang ako mga ginikanan, adto siya sa among kinamanghuran. Pero dihang wa na sila'y kwarta, sa amua na nagasaka. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man sa imuhang mga viewers ug followers. Ganahan kay kumaminaw sa imong programa. Itago na lang ko sa pangalang Myla. Tulumi ka mag-igsuon DJ Sam og pulos mi mga babay. Tunga-tunga ko DJ Sam o kanang giingon nila ba nga middle child. Kining among kamanghura na DJ Sam mao gyud ang pinakapaborito sa among mga ginikanan. Gikan pagod sa iyang pagkatao no, bisan iyahang sala o sayob. Ako ang magsalo sa mga kasaba o kulata sa akong ginikanan. Ako lang giantos ang tanan DJ Sam. Ug pila ra bay pagpanglabay sa mga katuigan, nangaminyo na pod ming tulo. Hangtod nga nangatiguang na pod ang among mga ginikanan. Sa diyang ang akong nanay DJ Sam di na makakita, gikuha kini sa among kinamanghuran. Niabot ang panahon, kayutaan man lagi ang among mga ginikanan, nagbaligya kini og gamay yuta, kay wa may klarong mga papeles. Isa pa pinangga kaayo nila ang among manghod. Pila ra may istorya, nahurot na ang kwarta DJ Sam sa mga tiguang. Ug akong nanay, gidaya-per na pod. Maglunang na sa iyang hugaw. Gipalayas na kini sila sa akong manghod. Diri sila ni saka sa kuha DJ Sam. Sakit kayong hunahuna-on nga sa maayo pa ang ilang lawas, di man lang gani sila makahibawong muli-li sa amua dinhi. Nanganak na lang ko DJ Sam no, nagtulo na lang siya katuig, saka panilili ang akong nanay sa amua. Pero wa pud misaka, igo rami tunol sa tabliya nga iyahang gihatag sa amua. Gisakitan kaayo ko DJ Sam, kay nangutana gud intawon ang akong anak kung kinsa daw to siya. Imagine, wa man lang siya makaila sa iyang apuhan, kay di man makahibawong mulili sa amua. DJ Sam, ako ang nag-atimana sa akong nanay ug tatay. Sa gastuhan ako tanan. Di gyud taon mo tabang ang akong duha ka mga igsuon. Unya, kay nagbaligya man ang akong tatay ug usa ka baka DJ Sam kay daghan man siyag baka. Giaway ba naman ko sa anak sa akong maguwang? Ug ingon man na sa akong maguwang. Kay ngano daw nagbaligya man og baka, giunsa daw namo ang kwarta. Ako ba daw gibayad sa akong mga utang? Pait kayo DJ Sam ang akong kahimtang. Ako ra intawon ang nag-atimana sa akong mga ginikanan. Magkupay sa hugaw sa akong inahan ug di gyud intawon mo tabang ang akong mga igsuon. Unya DJ Sam, ang mga baka sa akong mga ginikanan, di pud ipabaligya sa akong maguwang kay maayo na lang daw nga og mamatay ang mga tiguwang naa daw magasto. Naapuyuta akong mga ginikanan, di pud ipabaligya, di pud pahilabdan sa akong mga maguwang DJ Sam. Kay gusto daw niyang masunod ang mga yuta sa among mga ginikanan. Maunang mangayo kog tambag sa imong mga followers o viewers DJ Sam. Sa akong kahimtang karon, unsa bay angay na kong buhaton? Tambagi daw ko ninyo bi ug ako ning pambasahon tanan. Manghinaot ko nga imong mahatagan og pagtagad ang akong pait kaayo nga kaagi sa kinabuhi DJ Sam. Salamat og advance Merry Christmas sa inyong tanan. Imong sender ug follower DJ Sam, Myla.